Sa atong panahon karon hugto na gyud nato ang pagmatarong. Kinahanglan hugot bakos na kita nga magampo kanunay sa Ginoo. Hugot bakos na kita nga maglikay ta sa mga salang mortal. Tungod kay ang pag-abot sa Ginoo nga himuon ang final na hukom, final judgment, moabot siya sama sa kawatan. Muna ikaw isuon pakadaki og tagaigbili ng mga pulong nga espirituhanon nga moabot sa imong kinabuhi, kay mao na kana ang simbolo nga ang Dios nagwarning kanimo, nagtukto kanimo kay basi nahilayo na kita karon sa Ginoo. Kay ang Dios nasayod man nga naa siya mga pinili nga dunay pagtuo, pero nakulangan lag mga pagpahibalo o pagpasidaan, kulang sa mga pagtulunan sa insaktong pagmatarong o gustong pagbalaan sa kinabuhi. Rason ang Ginoo mo gamit og mga tao aron pahimangnuan ka or pahinumduman kita. Munang ayaw sayangi igsuon. Igsuon kung ang imo bitang kinabuhi karon puno kay hatred ng imong dughan, dili gid ka magmalipayon. Bisan pag duna kay daghang sapi, dili happy ang usa ka tawo nga naay kayugot, naay kasuko, labaw ng dili happy ang tawo nga siya dunay pagdumot. Isuon kat uni gyud ninyo ang magpaubos ug magpasaylo. Kay tuod dili gansi ug luoy ang mga tawo nga magpaubos. Dili gansi ug luoy ang mga tawo nga mo'y magpasaylo bisan sila wala nakasala. Dili kaluoy igsuon kay nganuman pinaagi sa imong pagpasaylo na angkon og kalinaw sulod sa imong dughan. Pasagdahit tong mga tawo nga naghatag og kasakit sa imong kinabuhi kay panubago na nila sa Ginoo puhon. Pagpaubos lamang igsuon. God bless. Sa igsuon, kung mahalon lang bitaw nato ang Ginoo sa atong kinabuhi, nga diin ang Diyos yun ang atong mahalon nga tagaan natong pagtagad sa atong kinabuhi karon nga siya atong i-priority labaw sa tanan. Tamis kay mahalon ang Ginoo. Sa pagmahal nimo sa Ginoo, diha yun nimo mabati nga kanunay kang gisapnay, kanunay kang gitabangan, kanunay gipabati sa Ginoo ang iyang panalangin o gahom. Basta magmahal ang gyud ta niya igsoon. Oo, maningkamot kitang yano nining yuta. Pero iuban yun ninyo ang Ginoo sa iyong kinabuhi. Kay dadon ug ubanan sad mo niya sa mga butang nga diin dili gyud ta niya ipahamak. Munang bisan kabus man kita karon, ipakadato nato ang kinabuhi nga naay Ginoo. Kay di nato mabati nga kabus kita, kay naa siyang magtatabang.